Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Ano sila ka dong? Saan sa ka din eh? Suko ka? Wa. Bida ni May. Bugart. Mingawon mo kus bata eh. So? Mutanaw lang gugo. Ay lang sila sultihan ni ako. Pangitag paagi nga mapagawas ni mo bata. Ha? Dong. Wala kay cellphone. Pwede na nung tanaw sa Facebook ng mong cellphone. Kanang pictures bata. Nung arim juga mangita ko sa gubot. Di ko na uy. Pertir bang sukuang ma'am ni mo. Ay, mo, si ma'am. Perting sukuang ma'am prina. Sa pag-array sa mong kalabin partner. Ha? Hoy Bugart. Oh. Kung di gani ko ni mo tabangan. Ha? Mapugos gyud ko pagsud aron akong makita ang akong anak. Ayaw na dong ay. Matay bien eh. Ako na siyang kasampang mama ni mana. Sampai. Tago dong na dong. Moy magawas dong matiyo na tago na yun. Di na ko mutago Bugart. Ako nang barugan ang akong katungod isip amahan sa bata. Imo ginang burugan dong. Oh, Yawa. Niyaray ka, waka tubag na ako ha. Niyaray ka, Brad na kwanton? daw Mateo. Pagkay. May magsulti ta? Kanang hinay lang yun nga tingog ha. Kanang di ta mag-away. Di ba, kita ra may magkasinabot? Isog man ka. Sige man, lagot ni mo, Sarah. Dong nakasa manggug ko niya. May kabaw ka. Dong nahibawog ka. Ako'y amahan sa anak ni Sarah. Dili ba ya? Dong, pahika pa lang ko niya. Bisag bugunit lang ko siyang kamot. Bisag kadiyot lang ko. Ingon ka, ako nang munika. Nakaingon lagi ko adto kay abi maguna kog dili mo buka lang akong dugo sa kong anak. Pero lahi dong. Kusion ang akong kasing-kasing nga magtanaw sa kong anak. Di lagi ni mo anak munika. Dong Mateo, maluoy ka na ako. Ingon Sarah, ako nga nabutang unsa ganito bugart? Unsa ganito butangan? Ambutan ninyo ay! Oh, Saman mo! Kumari ginibawon sa iyong panagsuntihan ya! Di ba? Di ako ka pagsulti mama. Ang saligi taon dong. Katugod ingon mama. Ako nga gibutang Sarah nga mo'y papamunika. Kuan! unsa Bugart? Naambot oy! Kabaw lagi ka bugart. Kibaw ka Bugart unsa? Katugod kuan ba katugod? Birth certificate! Ang mauna. Ala, Right na jud bugart oy. Unsa na? Birth certificate. Kana mauna. Unsa to Bugart? Oh. Dong Mateo, imungan ang gibutang ni Sarah nga mo'y amahan sa among anak. Ako jud ngan. Kinang na magkasulti ni Sarah. Asa kay? Makigsulti kong Sarah. Di lagi ko sugot. Ay kong aliha, Mateo. Ay. Akong katungod ang iyang giyataka da. Kadiyuta! Tingaling magsugmagay mo ito parang sa mo ito ah. Unsa? Tarong ka niya? Ayaw pag-aliha. Unsa? Dili. Ma'am! Ari na yun! Pagdalik, hinay ba ni mong lakaw? Mintras wa pa ni magrambulang duha! Dagan! Unsa? Ay, sorry ma'am. Ano ma'am, awa magsugmagay yan. Unsa ta? Magsugmagay Ma. na ba? Nagunsa na masam ni dinhi? Butan aulo ko sa kong anak, ma. Di lagi ni mo anak mo ka. Ako ya papa. Di ikaw. Mateo, dito ka sa inyong kwarto ha. Ako ray mo pasabot sa imong magawa. Dali doon, sa diin na sila sa mama ni mo. Dali. Ano sila magsturang duha? Ito tiga sa kwarto ninyo, Sarah. Dali. Ayaw ko guniti. Dali na mo. Ayaw ko guniti. Mateo, dong. Sige na. Ako lang lakaw. Di Di lang kabugat. Lagot ko ninyo. Ma,
dili day ako ang gibutang ninyong amahan sa bata sa iyang birth certificate. Isa ba na gusto ni mong ibutang? Ako. Kay ako gud ang amahan gud. Nganong karon ka man lang makahuna-huna ni ini ha? Ngano, Anton? Maagi pasabot ka na ba yan ako ha? Nga karon pa ko makaamgo sa akong sakit. Uwahin na ang imong pagkaamgo, Anton. Oh, Nakasal na sila si Sarah ug Mateo. Ug kay kasado silang duha. Natural nga ang ibutang amahan sa bata. Si Mateo, gyud. dili ko makatugot. Nga dili ako nga nang ibutang sa birth certificate sa akong anak. Wa ka na'y mahimo, Anton. Doon na ma. Bawiin ko sila sa Sarah ug ang akong anak. Ug usa ko naman lang ang imong kalivin. Makigbuwag ko niya. Unsa? Unsay nahitabo nimo, Mateo? Oo, man. Unsay wa man? Nga nagsige mo kag pangumo diha. Kita kag away sa gawas sa atong silingan. Wa, uy. Unya kisa may mong kontra? Brad na ko, Anton. Unsa? Ni Asia? Niya. Gida mama, iyang kwarto. Nganong ni aman siya? Wa ba siya mahibaw nga dinhi iyang uyab? Nagsinggit-singgit? Ginan bitaw, mama. Unya nga na may anhi pa manggit siya? Tingali gusto niya nga magkaatubang ming duha siyang kalivin. Basta, balik din ni katong babaeng maldita. Igod yun na siya kumo na ko ba? Lain na basig tinanawan ako. Samot jud, igo si kumo na ko. Nganlan ko, kulungo. Unsa? Ginganlan kag kulungo? Lagot lagi, mama, lagi. Kinsagot siya nga manaway siya. Magpasalamat siya nga nagkugos ko sa tong anak. Sa dihang iya kong gitanaw maayo. Basta balik tong babayana, igo jud na siya nako. Ayaw pagdali-dali sa imong desisyon, Anton. Naarabay imong desisyon, pulos palpak. Ayaw gud bugnawang ako tinguha ma. Karon pa ko makaamgo. Nga nahigugmag yun di akong tinudan ni Sarah. Og tungod ni pagbati ama, makigbuwag ko ni Amy. Unsaon naman lang si Mateo. Nakasiguro sa guma nga mag-antos sab si Sarah. Unsay mag-antos? Naibaw ko nga dili mahimong higugmaon ni Sarah si Mateo. Gawas nga dunay diferensya si Mateo. Dili mahimong itugyan sa laing lalaki ang iyang pagkababae. Maunay nakadaot nimo. Sobra ang imong bilib sa imong kaugalingon. Giatiman ni Sarah si Mateo sama sa pag-atiman sa usa ka bana. Imo ba siyang gipangutana kung mahimo ba siyang higugma ni Mateo? Basta ayaw gyud pagpinuang sa pagtuman sa imong plano, Anton. Malipayo na si Mateo uban ni Sarah ug sa bata. Dili malipayon si Sarah ma. Ang imong manghud mao'y akong concern, Anton. Musabot ta tingali si Mateo ma. Kung dili mawa niya ang bata nga gituan niyang munika. Uyag dili mo sabot, ha? Anton, ayaw una ko hatagig laing problema. Bag-o ko pang nasulban ang una namong problema nga mao'y pakaslan ni Sarah si Mateo. Ma, dili ba importante nimo nga akong pagbati? Ikay naghimo sa kaugalingon nimo problema, Anton. Ayaw ko iamong. Ma, ang imong pagsabot mo'y akong gikinahanglan. Ayaw una ko pugsa sa pagkakaroon, Anton. Labi na kinaglagot pa kaayo ko ni atong imong babae. Makigbuwag lagi ko niya ma. Bala nag-unsay buhaton ni Amy. Basta nga gawas nun ako sa iyang kasing-kasing. Animal, wa na sad tubagan ni Anton ang akong tawag. Hain maka maglaag-laag tong tuhana. Kadugay ba sa itong papauli ning Roger? Ospa na kong tawag si Anton. Naibaw ko. Dili pa paminaw ni mama nga ako problema. Oh, uy, wala akong cellphone. Si Amy. Oh. Nanawag lagi ka. Mapauli ka na? Di naman sad ka. Nga wa naman sad nimo tubagang ako mga tawag. Nakatugo eh. Nakunsa man ka? Sa ato pa. Naana ka sa ato. Oo. Huwag nakamata ko sa pagbagting cellphone. Ikalima na nina akong tawag. Sorry na. Nakatuog lagi ko. Aun sa man, pauli ka na? Hapit na. Ayaw na lang pagpalit og para panihapon na. Kay magdako. Lami ang pagkaon sa hotel. Hotel? Moderetso mi sa hotel nga gi-check-inan sa akong igagaw. Ato na lang sad ko magpapalit og panihapon sa akong igagaw.
Okay, sige. Magpaabot ko nimo. Nganong imo mo kong gipaani sa imong kwarto, ma? Importante ang atong panagsultihan. Di ko gusto nga makadungog si Mateo. Kay, unsa man na, ma? Mahitungod ni Anton. Unsa naman sa gisamok ni Anthony mo, ma? Sara, hangtod ba karon? Naigugma kapag ihapon ni Anton? Nganong imo man kong gipangutana, anak, ma? Ngano? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!